Binati og minahal kong matalungnon. Okay. Karong adlaw ikaduha nga adlaw sa pagpanghatag og UCT. Unsa din ang UCT? Unlimited cash transfer nga gikan ni sa gobyerno nga gihatag sa mga senior citizen diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Mo ni guys ang pag-activate sa mga ATM nga panghatag sa kuan guys. Di guys mo ni guys. Maunig bangko. Di guys. Maunig bangko guys. Maunay ang kahimtang or panghitabo diri sa ato ang lungsod. Kung diin nag-activate sa ATM nga gipanghatag sa gobyerno ngadto sa mga senior citizen. Okay. Sa katong agwa makadawat, basin pohon sa sunod na makadawat na tanan nga senior citizen. Madam, nay, nakadawat mo tanan sa asa mga barangay? San Isidro? I-activate no. Inig humag activate, makuha na. Madawat na. Oh. Nya. Para makuha na kwarta. Okay. I-activate ha? Sa kuno i-activate daan. Okay. Ilahang process sa pagkuha sa ilahang pensyon through ATM nya mao nga nagpundok na sila kay para ma-activate ang ilahang ATM nga gihatag sa national nga kuan sa UCT unlimited cash transfer para sa mga senior citizen diri sa atong lungsod. Okay mo ni guys, mo ni kahimtang may kuha na ko kaha nag-live ka po. mo ni ato ang pinaka guwapa or guwapo. Okay guys, mao na ni kon. Ako mang hinaot nga way magmahay bisan pa sa wa kadawat guys, pero sa sunod nga kuan basin mahatagan na ta. Okay, once again God bless sa tunang nakadawat o makapalit na magbugas karon nga kuan guys mong kubra na mo. Okay, Eco Live diri sa Municipality of Matalom. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom mao'y susi sa kalambuan sa tong lungsod.